Mga pre, ang gugma nga imong gibati sa imong pamilya talagsaon. Padayon lang sa pag-inom og multivitamins na adunay tulo ka benepisyo, mao ang minerals, ginseng og royal jelly sa pinakaubos lamang nga presyo. Busa, mag-MaxVit ka na. Pagtabang sa physical na kusog, resistensya kontra sa sakit, paglambing sa imong misis, uban sa husto nga pagkaon og ehersisyo. Usa pa imong gihulat, mag-MaxVit ka na. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of MaxVit. If symptoms persist, consult your doctor.